Pork chop. Every time maduog na to ang term nga pork chop, ang permi na tong mahunanaan kay ang dry, boring o usual nga pork chop. But wait, na ako'y na-discover nga tindahan nga nipukan sa pagka-ordinaryo sa pork chop. Ang Street Yard. Welcome to Street Yard. Ang Street Yard kinahimutang sa second floor doon sa jeepney terminal sa Park Mall. Adun na sila tulo ka klaseng pork chops. Pesto herb pork chop, sour cream pork chop, and hangover pork chop. Fun fact, ang hangover pork chop kay literal nga description sa moong pork chop. Like hang, which is spicy, and over, like over, diba? Hangover. Kerry, aside from pork chops, nasad sila carbonara, nachos, ug mac and cheese. Ug mao ni masulti sa mga nakatilaw. Spicy! Yummy! Cheesy! Thank you so much, Jared and Chari, for inviting us. O thank you sad sa aning mga vloggers nga among nakuyog sa pagtag o pag-mention sa akong name o channel sa inyong mga contents. Once again, this is a moment without Farin, ang inyong Chima Kabakang Bisayang Baki.